Di ay plano sa Mayor Dagbayan Sugbo nga iyang hatagan po og gawa sa hinatag nga hinabang o ayuda sa mga drivers sa national government agencies. Si Mayor nagplano po nga iya kunong tabangan po nito ng mga drivers. I don't know kung tagpila sa iyang plano kay kinahanglan pa ning i-approve sa council. Mayor, may buntag. Ay buntag ka, may buntag sa nagpaminaw sa estasyonan. Mayor, na kay plano nga mohatag po og ayuda gawa sa AX may tawag aning panghatag sa mga drivers. Ang imo personal o city funds mga gamiton, pila may imong plano o niya anos ani posibleng inuso ni Mos Council for approval? Okay. Nag-meeting ko atong mga driver tong last week. O niya, ako sinanggi istoryaan niya ang ako na ako'y gitanaw nga himo makatabang sa drivers, no? Pero ang nahitabo, ako una ning giklaro kung pila ni kabuok mga drivers kay ang uban nga LGU naam sa sila plano. So nag-submit nila ang ngan akong gitaga butangan og deadline ugma, no? Sa tanan nga mga organisasyon nga grupo, no, diri sa syudad. Unya akong ipa-quantify ni unya iklaro sad nako kung kinsay taga syudad. Kay maglisod man ta og pa-approve kung ang mga drivers nga laing taga lugar mo ay atong tagaan. Tinuod na. Oh. So, Mayor, unsa may requirements yun, basic nga requirements sa mga drivers? Ang karon ang naistoryahan ako sa atong mga kauban dire na ang ilang primero ang ilang organisasyon mo ay mo hatag sa list or ngan sa ilang organization o mga members. The second thing is atong gi-require nga kinahanglan sila voters kuan certification or di ba ID. ID gyud. Yes. Kung asa kay aron mailhan pagtino kung taga syudad bagin sila. Kay naa may mga daghang taga probinsya gyud Mayor nga musumog na syudad aron pud manginabuhi sa driving. Now, kuan ni Mayor, pila may posible anik nga mahatag sa city government? Ano pila man ni kabuan ang posibleng maabot sa atong pondo dia? Dili ko ibaw pa kay ang nahitabo wa mo gud ni gibutang sa atong budget. Unya mangita ta og naay ang utana ko sa atong kanang treasurer na apa. Pero di sila makaibaw kung pila kay naa mo gyud gipangay natong supplemental budget mga next week para ma-add sa atong budget sa mga kinahanglanon. Particularmente sir ang basurahan, ang paglabas basura, kinahanglan ba ning dugang pa? Yes, mauna siya. At ay dugang funds para ana. I see. Nang pa akong pangayon. Mayor, kaning ari ko mo sip tagamay aring basura kay murag mao gini ang labad kayos o karon sa Cebu City Government, particularmente ikaw man na in the face sa kuan ikaw man gyud. Sir, nahurot nagkuha dito sa Panday sa SRP ang basura but still usable kon siya kung gabi up to ano sa aman for the information lang, Mayor. Kay kanang kung uban individual nga maglabay og basura labi na gyud anang national road magtapok unya unsa man ning orasa pwede nilang ihatod dito sa transfer station kining mga basura sa gabi nga nawaton po sa mga hauler padung dito sa Aluginsan. Normally ang ako yung gisulti ni Puloy kay ako man silang gisultihan kung asa na ato na mapadala. So ang Pinoy Basurero atong gitagaan og tahas nga mangita og lugar nga nga na natong transfer station. Pero for the meantime nga wala pa sila kakita murag ang gihimo ni Puloy ang atong in charge sa DPS dinha una sa katong area where nagtapon og but kinahanglan mo adad-on nila dito unya kanang mga 8:30 sa gabi unya kinahanglan by 5 o'clock wala na mo da dito. At the same time wala na basura nga makabilin. Now, Mayor, ang kaning 500 million nga budget pagkakaroon depleted na ba sa kwan? Hapit na ma-depleted. That's why mangayo ta og additional budget. Now, kaning pertimang lisura na gyud sa krudo, gasolina, karong mga panahon except aning kerosene wa mo kay mo gamit.
ang city government doon na ba'y mga hauler nga mo'y pahakot ani mga basura padong sa Luginsan? Yes, na. Atong naghaul itong last year. O karong tuiga. Itong i-continue na lang. Mhm. So magkagwanta pa ang pondo diha sa krudo gasolina stocking ni more on krudo gyud. Ang stocking niyo diha sa inyong depo magkagwanta pa ba ni for how many days? Ang nag-supply sa crudo sa contractor dili kita kay private entity man na. Mhm. Ang ato lang ang kanang mga mga salin-salin no kanang mga naa sa kilid sa daan nga gipanglabay lang ya sa mm. nimo bisag asa no mo nay gikuha sa atong mga trucks but ato nang giingnan ang atong mga drivers through sa DPS nga kanang dili gyud nga pataka lagdagan no anytime they want. Kinahanglan na ay certain information unya mahapit-hapit na lang but dili man ni daghan kayo ka Dili na bitaw tanan ako ha minus sa ron tungod sa kampanya nimo kaning segregation. But as to nakato na bagay kay murag ang doon na po yung mga mo comment sa social media nga wa man gyud mga nakapakunoy daghan nga wa mahibao unsay paagi pag-segregate sa ilang basura inungdan nga mo nang magsagol. Now, unsa may buhaton ani sa mga barangay concern ani mayor nga kuan nga mura magwa pa man gyud kompleto ni tanan nila. O kani nga process dili ni madali ka. Kuan man ni kanang ang dito gani namo sa Japan pag-adto ang ilang gisulod dito pagsugod yun nila sa campaign aning pag-segregate pag-divert sa mga waste gawa sa landfill 30 ka tuig. So kita actually nadugay na tang nagsugod ani but mo lagi say putol-putol. So muna karon ang atong drive continuous gid ni. Naputol lang gid ni kayo ang pag-focus nato because naamagud ta nag-focus sa pangitag paagi asa nato ilabay. Correct gyud tinuod ni. Dili man sad ni nato pwede ka nga dili kwaon. Dili man sad pwede dili kwaon. Nagreklamo daghang tawo nagsigreklamo asa ninyo gibutang unya ug dili nato butangan didto asa man nato ibutang. Correct yun tinuod na mo na problema diba? kayo. Wa pa ba kita unsa naman to namon to last week ningon ka nga naay duha ka possible area dito sa South District of Cebu City nga posible. Sir unsa unsa update sa diin na ran usa sa south usa sa north unya okay. Gitan-aw pa manggod ni ang iyang mga documentation kay we sulti sad nimo adto na sa na dito sa mga tao nga gusto lang gid nila daw unya pag yaw na pod di ba so do na possibility kay within the month of March makaani Mayor Nestor? Posibilidad na posibilidad kay mao man gyud na atong gitan-aw nangita gitag solusyon sa mga problema nga ato lang kay daghan sa kayo mga taong instead mo tabang mo duot nimo ba wag yung solusyon bitaw nga isugyot nga ato man itong buhaton but wa man ni manaway nimo si Consel Winston Pepito pero naa si giingon ato ni aging I think that was Monday man siguro to niingon or Sunday nga doon ay incinerator daw dito sa Laguna gamay intended na po silang gamay population og syudad og ang probinsya now kining ato mayor ingin siya ka kinahanglan daw tulo ka mas dako or murag mas bigger than Laguna incinerators unsay plano nimo kini unsa magkaayo ba ning incinerator or arita sa waste to energy gyud nga mga planta it will take time nin duha pero in the meantime naman tay giplano ang basurahan pero in your administration wa pa magay sa katuig walo pa mga kabuan kani man duha asay pabor ka ni pabor ko sa mga teknolohiya nga makatabang nato nga less ang atong problema. But ang atong focus karon is kaning pag butang asa ni nato ibutang ang bulk garbage nato considering nga lawa patay gigamit nga mga technology. Ikaduha, mag-focus ta sa kaning diversion kay gusto man gyud nato nga ma-divert mao maning the best solution yun nga i-divert nato ang mga waste gikan sa landfill. Kay nga naman, okay, mo gamay ang atong gasto, okay? Makatabang ta sa kainayahan kay di ta magamit og daghan nga krudo nga mohatag og
greenhouse gas, so amoy makahatag sa pag problema sa climate change, mo nang makahatag og disaster. Unya, ang nahitabo, mugamay ang atong mugamay ang atong gasto. But tungod lagi sa kadako sa atong waste nga kagidaghanon, nangita tag mga technology kanang giingon sa mga konsehal nga naa ni incineration, naa ni ang Waste to energy. Part na ni sa kanang gitan-aw na to grupo sa solid waste management na ni mga plano daghan magugayong mga suggestion, which is okay lang, wala yung problema. But we are working on it. So unya di sa ta pwede waon dayon nya wala pa klaro nga kanang direction. It might be ginagmay una, dili una siguro dinagko. No, kung na ay incineration, then that's fine, but let us say ato na nang testingan tanawon una na to. Bitaw no kay Yeah, murag ato nang magkaminos gini mayor, tanaw na ko magkaminos po ni sa konsumo sa tanan nga mga kuang kunduna incinerators, but as to waste to energy sa imong naibuan mayor katong latest ninyong atong Japan, pila man ni katuig ang pagpabarog aning WTE o including incinerators, it will take how many well, months? kaning incinerator dili ni kaayo dugay. Siguro less than a year, no? O nya kung naa maganita, i-testing na to. Okay? Now the second thing, as ang waste to energy, dako ning project kayo, dugay ni labing gamay mga 3 years. Uy. Okay? Yan Pero ato na gining hinayon og kanang tawag tan-aw. Outside the best. Dili man ni pwede nga kani mo decide kay nani kay kinahanglan pa man ni og studio. In fact, naamang gani na ato'y waste to energy nato ni pull out man. So So, kini muna nga ako klaro nga whatever technology nga makatabang sa atong syudad, unya less ang atong problema, less ang atong gasto, maunay atong gihimo. Has. So kani murag hagit ni si mo pagka ikaw naabot kag GMA gani Manila ka to sa TV Channel 7 nga known environmentalist. Kani murag ikaw gigihagit ani kigitunong gyud sa imong panahon ang pagkaguba ari pinaliw. So murag kani mer nagtuo og naglaom po ang mga Subuanon nga masulbad gid nimo sa labing daling panahon labi na sa karon nga nagnihit og bayo ang krudo para paghawol ang gagamiton sa mga hauler pag hatod sa mga basura na to. So hopefully mayor good luck yun ninyo diha kay murag kamo yatagan mo dakong labad sa mga LCS, mga local chief executive aning problema sa tibuok kalibutan nato ni Cebu. Yes, ka. Thank you kay ka. Salamat din mo mayor unya may butag. Cebu City Mayor ni Sir Archibald. Ang ako na ibalik to riwayan ako gamay kadtong mga drivers nga kuan nagbiyahe taga Dakbayan Sugbo ra kay ngilad man sad ingon sa di man sad pwede manghatag dili taga Cebu City. Ipakita na dan either voters affidavit or voters ID pagkuha mo daan ana kay naay coming pero tanaan pa ni mayor kung pilay maabot sa iyahang hinabang alang sa mga Cebu City drivers. Way labot ang kuan way labot ang DOTR, LTFRB o saning ubang ahensya under DOTR way labot sa Cebu City funds ni ang gamiton sa Mayor Dakbayan Sugbo nga si Mayor ni Sir Archibald.